Te, ningkamot na pud me para makatabang mi diri. Sige dong, basta tarungan lang jud ninyo nga. Tarong na yung trabaho. Sige te, mga adto na me. Kaluoy yung taon sa kong mga manghod nga way grado oy. Nangita yung taong diskarte aron makatabang lang namo. Hello pre, nanglakaw na sila. Sige pre. Pre, tama kaya na itong gibuhat. Pre, tama gini akong ibuhat pre, para mawala sila diri sa balay. Pero pre, katong sit up na to, mao na to. Pre, kabalo ko nga hawd kay kana, isalig na ko sa imuhang tanan. Sige pre, ako'y bahala. Karon lang mo mga buanga mo. May tagda ko tag mga kwarta ron kay kung iagi ba ingon si ate gamay ra daw. Kamot lang taya. Ay para dako ta magkwarta. Sige lang, magrasihan na taron. Tara. Oy, Dong, asa man mo? Kwarta na pud lagi ya. Saan man ug gamay tag income makasapaan man gud ni. Buya jud inyo kinabuhi no. Inyuhan na ning manok ko. Ayo ri ay, maulam iya. Sas oy, maulaw pag yun. Dawata no, kay dagan magbanok sa balay. Tara kaya ba? Sige na, grasya na niyo inyo pa yung balibaran. Sige ya, salamat kayo ya. Ya, mahalin nagdako-dako ya ba? Basin. Bukat mo pud. Sige na, kamo na bahalaan na. Og lutoon ba na ninyo or ibaligya? Tumanto na ko. Salamat kaya. Ya, may pag-atong ng talon sa balay ya para natin sudaan. Bitaw mo, kay basig ko na pud niyang kulang kwarta ba. Tara. Iliara ninyo ilaro noy. Uy, nakalagi mo yung manok. Natay panudan te. Asa madawgi ka ninyo ng manok? Gihatag man ni sa katong wala mi kay lato ti ay. Aw, basig naluoy to ninyo dong. Yan, nagpasalamat mo. Salamat gid kay grasya man gid ni. Oh, nakadala naman pud lagi mig manok. Oh, Col, natag atong laki. Oy, basig nang hilabot na pud mo ha. Bantay lang mo. Wala kuloy. Gatag niyo si Laki bisig nalo ito sa mua. Asa man itong manukat? Uy, diri naman ito ganina, nawala man. Imposible pag mawala to. Hindi man gito matog layo, diri naman gito sa sagingan. Kul, kita kasi mo no? Hinara ko lang ita, no? Na, nakabantay ko kung kisa'y nagkuha. Mga bayaw ni Dunyok. Bantay lagi ni mga bataan eh. Pinagtanon dahil eh. Karam lang mo. Bantay gyud lagi nang hilabot mo kay palayason gyud ta mo. Hoy boss, unsay ato? Hoy, Dunyok! Kanay mo mga bayaw ha? Mga hilaptanon kayo na. Dili kuloy. Gatag may ana oh. Sige hatag. Nakitaan ta mo nga ikamang niyo ng manok. Siyempre, kanang hilabot man mo, mga tarungan yun mo. Kung man, ipabarangay ta mo? Daan ko palagi. Mga hilaptanon gyud na imong manghod. Maminaw sa ta sa ilang rason. Dong, tinuda dong. Dili ti oy, tinatag man ano yaw kana naka-blue. May pagmutugan kas tinuod ko nga ikaw nagkuha sa manok kol. Dili, nakita mo ganina nga nagkamang-kamang mo sa ilalong sa kulungan. Ano mo pang itagrason? Ang pinamanok be, pabuta akong sumo na, kay pabarangay ta mo. Amin na, mga hilaptanon. Pabuta ang sumo ha. Wala man ta mangilabot ya. O na, kay mga tarungan mo. Sa klaro na kayo mo nang hilabot. Tarungan imong mga manghod diri ha. Kay nagpakaulaw ra na diri sa tuwa. Dili man jud ko motuodong. Magibuhat na nila gitumuan ra na. Kaila ko sa ko mga igsuon. Mao na, kay laban-labanan nimo na imong mga igsoon. Tarungan na ha, kay palayason ko na diri. Nakabalong ginawa nate. Ug ikaw puti saksi pug gating mga butan jud me. Te, dili man naman buhat to te, para lang namin makatag sa inyo. Kabalo man ko na dong. Ay mo kabala ka. Kung na magaling sumon gikan sa barangay at tubango na to na. Kay kabalo man ko nga mga inosente mo. Te, salamat kite. Kay nakapirmi nga mulaban sa mga.